Antayin mo kuan po mo sabay. Sige lang na. Lingkod sa lingkod. Lalo mo, tanggal lang. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilo, Tabico City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong buntag guys kung maligong kay traditional hilot. First time ni mo ni nakita na video. Tanawag yun para sa mga ni. May buntag sir. Pilan makita nyo guys, wala ginya gituyon ni na magluwag gid iyang kamot. No, ano daw ganito sir, baka nang anak lang ako. So wala makita ninyo guys, tanawa ha. So wala gyud siya. Imuhar gyud na sa di ka kapugong. Pila na ni ka kuno ito bulan? Ubus ang sugod. Unsa to pagtrabaho nimo Ugma. mag-ugma. Pero pagka to nagtrabaho ka wala ka mabasa, wala ka makuan. Nagpasa naman kay buhos yung bikon. O pero ka nang maghimasa, maabat, manghinaw ka. Ang dito rin nila, kaya tanan ang pagkarbad, kuha na mong kalas dito. Oo. Lugas ka, lugas. Sige. Maura gini yung giproblemahan. Ang lakaw, okay. Okay lang mo, nakda na kayo. Murag natakdan. So, Ugos ito na ito. Bakit? Mga 7 na kabuwan. Sige. So, nga na yun guys, gikan lang yun sa may trabaho. Pag nagbasa siya. Wala ka maligo ato? Naghinaw lang. Hinaw. Gikan siya pagtrabaho, malakang gikan siya pagtrabaho, nagbasa siya. So, sa matimingan lang yun. So, sige itong balayan mo sir? Mintal. So, shout out po sa taga Mintal, Davao City. Napo ko isoki na si Eric. Nga taga Mintal ero. Shout out sa taga Mintal, Davao City. God bless po sa inyo ha. Kasi sir, dari atong tabangan. 7 months na ninyang ipamati niyong ngani. Muliyok ra gyud sa iya ha. Kapila na ka nahilot, sir? Sa kaning Kung nakahikap siya mong lawas yun, pila na, katao. duha, katulog ito tigwang. Ikaupat ko. Ikaupat ko nga muhilot sa iya ha, na mugunit sa iyang lawas, no? So, ano lang, so tabangan na to, si sir nga mamayo iyang kinapamati sa kalawasan, no, kiluoy kayo yun, no? Tabangan na to mamayo. Siyempre, ino pa na sa pagkampo, sige no. Kanang muluo sa kuha, manikamot ka mamayo mo patuloy mo. Kahit natin pinapamati sa kalawasan. Dili kakapuyo na nasigo. Sa karon lang po nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page. My Facebook page, Eric Hilot ang television. So yan. Ang sugod ako Hilot guys, shout out and God bless po sa lahat po ng mga OFW. Kung sa mga kaubanan ni Sir sa Saudi. No? Ang sige company ni mo? MMG company sa Riyadh. Sa Jubil. Jubil. So lahat po ng mga OFW, kung kinsa man ang nakakita sa amin ngayon, nasa Jubil sa nagtrabaho dati sa MMG. O sa kasamahan ko rin sa Riyadh, Albawani Company. O lahat po ng mga OFW, kung nakita mo naman ito to. Kasama natin to, OFW din to. Pila kayo sir? 11 years. Oh, 11 years? Grabe dugaya. Straight o mo bakasyon? Hindi kasi. Okay, bakasyon, balik na po. Okay, unlimited man gud no. So 11 years, grabe oh. No, 11 years ako kay duha ra gani ko. Kay pati mingawa, no? So ana lang, so sugod ako kilot guys, tabangan na to sir. Tanawag yun ninyo. Tanawag yun ninyo. Shout out po lahat po ng mga OFW. Sige sa tanggalan po. Kaya na, saman. Tabangan ta ka. Sa likod. Sige na. Buwag jud siya pirmi na. Wag ka dalag. Diyan kita ko. Sige. Tanggalon to ni. Tanggalon na ka. Tabangan na lang to guys. Hindi suso luwag to kayo. 11 years na bakasyon. Kada tuwa ka tuig.
Sige to eh. Sa katuig, uli ka. Hmm. Hayok yun mo, libre man pa no. Ang alam ko, kani. Ginamit natin ganun. Ha? Ginamit. Pirahan? Bulog na siya, bulog. Kaso bulog. Ginamit natin, pikas. Ano eh? Mana? Mahal. Naon? Hmm. Ay, Aluwagan tani. Ay, nagkuhan man na gano'n. Nag-boxer ka, wala? Grip na. Brief na? Pidala na ito. Brief na lang, tanggal. Nakita mo guys, nakalawin ito na. Uluwag din sa kulungan ito. Okay. Ano ba ito? Lakaw man! Ay, kipilit ko ah. Mila rin na siya. Ato pang bukid, atong baboy. Awagin na yung usab. Awagin na yung usab. Wala na signal siya ito ah. Nakawag ito guys. Sila tinatangan sir? Ganun na. Ano yung number ni mo sir ni text? Ano, kinang 097 506 Ang last? 7. 743. Wala siya ko wala. Ah. Sibil 445 man eh. 745? Wala siya ganun. 097 506 Ano yung number ni mo? I-text kagabi eh. O karon. Pero kung ikaw yung tao ko. Ano tawag ka? Wala ka mo text. Wala na. Nag-miss call. Siguro man katong miss call. Hmm. Okay, hindi kayo na pinag-iulong. Ayaw na bigay pwede tayo kuma. Hindi, wala ka mo text. Wala. Wala mo siyang text. Okay lang? May sakit? Okay lang? Wala ba siyang text? Balik sir. Sakit? Wala. Morning gabi yung kids. 2,000. 22. January 12, 2022.
Hindi. Parang kaya inday ba? Mas pinapulugan. I-restart naman, restart. I-restart siya. Yan, nireply man po na siya. Okay, sir. May reply ka ni. Okay, say 657. Pagkulog po ka, pag hilog dito ilapan. Isa. Hindi pagkulog ka, wala. Pagkulog ko niya. Ganun, ganun. Tama ko siya. Oh. Tama ko to. Ay. Dami time? Alas 10? Parang yung nalapat. Wala tulagan sa akin, ay inaabot. Lingkod lang sa... Sana na siya number niya. Ikaw to ni text gabi niyan, reply ko ganiha alas 10. Oh, siya lagi. Wala na yung nakuhan no. Wala ma. Bukoy. Ay, nag-chat, text ka ron, te. Drive mo ito. Di, ni-reply man. Ay, Gabi ini text. Karon, ni-reply man sa karon. karon pa na ako na po. Pero naka-reply ka karon. Naka-reply ko ya. Katuningon ka nga ilagi live. Oh, Wala gito akong Meron din. one ba? Di man ba live nga? Wala ni tawag mo. Wala. Kali kay kabot nga. Siya ba itong nag-miss call? Ay, di, wala ko na nakuha. Miss call na. Text na ko ya. Ito ni. Ayan. Call na siya. Lagom lagi naman likod siya. Lagom. Sakitan ka? Balik siya, balik ko. Saka ka, saka. Kaya sa kano? Sige, sige. Balik. Balik itong lana naman. Kamay. Kaya hindi ko ba itong coach sa ano na siya. Hindi mo ginagawa ko ng coach sa
ipit niya. Diba? Sila agad ah. Sige na sila agad. Papa na yun. Ako lang. Ano sila? Ano sila? Balik ko tapos balik ko sa tanda sila nakaano na balik ang tulog. Ay, ana rin tayo. Ana ay nakita sa mali. Nasa kaso pa. Oh! Oh! Akan naman ako ala lang. Okay? Sukol ha? Alam. Nakita na ni mo. Kasi Mama daw din. Ay, dalawa mo din.
Saka na dito. Ito. Oh. Kira? Kira, sir? Ang dula na ninyo basara sa barangay site, sa munisipyo, pero sa mga panili, wala ko dito. Wala pa ko mga hindi na pwede kayo. Kaya na, sir? Kaya na? Ha? Kaya? Ha? Ha? Sige lang, suko lang. Okay. Tanong talaga guys. Dati siyang OFW. Basta din siyang basta din siya nagtrabaho. Hoy, thank you for watching from Iloog City. Doysan, Starry Maker. Thank you for watching guys. Charm Cabriana. Kita gani guys, tinighuman gani itong trabaho, di kita manhimasa, maligo. Hindi kahapon o gabi, bawal din na siya, kaya resulta mo, ani din siya. Ay kay balis. Oy, kumusta Mek? Akong classmate, kumusta? Hindi mapunan yung lawas guys, bibili mo. Taga mental bubble sitting guys.
Marisa Digana. Okay. Dinaga. Marisa Dinaga Bulan. Pahilot ko diya po. Nakaulit ko. May sure. Dalaon niya og sunoy. Dalaon niya ginuktan ha. Nabong ta. Masa mga muli. Terus kami Teresa. Up. Ako na. Higit kamay. Hindi sukal yun. Sakit tawag ang sakitan. Wala mo ka nagpa-doktor, ano sir? Ako na kita na dito. Niya. Oh, mao gini iyang gibati. Sige lihok, di mapungan. Pas mas kusog ka gini. Taas mo sa kusog. Mo ni higher nga kuan. Tip tanan bago. Muna, dili kita mga ligo gabi ni guys. Di ko magtrabaho magbasa bawal na siya. Hindi magtrabaho, magbasa-basa yung kagabi eh. Sige mapungan, lihok iyang kamot. Hindi siya katulog. Sige lihok. Lihok ayun. Ang po ng tangamayon mo. Kung makauli ko kung nahay pamasahe. Yung service pwede man. Home service media, Hinoog City. License. Mag-home service media sa Hinoog. Diha man dito ato mga classmate no ato New Year. Wa ko pa uban na da. Ikaw ka sa aquarium siya. Pero direct na yun. Sa aquarium. Ikaw sa kususan. Mulog. Naman itong katin mulog. Mas kuhan niya sa labaw ni kasi ato. Kususan sa kususan. Ito yan ang magkamot mo magsigibiyok sa Sinihagit ng lawas. Niyata na lawas sa sigibiyok. Di ba kung man guys? Mulog ka? Mulog ikaw ginong. Di ko talang yun sir, super. Tuma ba? Mulog yan ah. Ay, kaya ginawa ko Lord. Ito nga ba ka mahulog? Sabot ba? Wala man sila madayon, let. Sunod na daw. Wala din na dayon. Isa pa dito akong nadunggan. Miss Bilin. Ay, Bilin, kung naging mga nangad ko. Kailan ba kang Bilin? Si Bilin, 20. Ito akong best friend. Magutin nag-ingon ako. Pwede sila nadayin sila din.